Kasamtangan ginapahigayon sulod sa buhatan sa Provincial Youth Development Office ang pagpang-repack sa nagkalain-laing mga relief goods nga nagsugod adlawng Lunes, Hulyo 27, 2020 hangtod Huwebes, Hulyo 30, 2020. Ang pagpang-repack gilambigitan sa 32 ka personahe gikan sa 943rd Marine Company Reserve ug 73rd Naval Group Reserve. Sumala ni Srgt Angelica A. Carpio ang Admin Non-Commissioned Officer in charge sa 943rd Marine Company Reserve nga sila niresponde sa panawagan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office aron sa pakigtambayayong sa pagpang-repack sa mga relief goods aron adunay diretsong mahatag panahon sa emerhensya o niadtong kinahanglan ng mga mahatagan. Dugang ni Srgt Carpio na dako iyang pasalamat kang Governor Bambi Emano sa kanunay niini na pag-imbita kanila sa pagtabang sa pagpang-repack o relief goods kundiin kini na ang ikatulong hugna karong tuiga na naimbitahan sila sa repacking. Matod pa ni Srgt Carpio na ang maong kalihukan sa Kapitolyo Provincial dako og tabang dili lang alang sa mga nanginahanglan sa relief goods apan pati kanila na mga personahe sa militar kay kini usa sa mga pamaagi aron may pakita nila na ang militar ug ang panggamhanang lokal sa Misamis Oriental ubos sa pamunuan ni Governor Bambi Emano andam og kanunay na mutabang alang sa katawhan sa Misamis Oriental. Ako si Lambo Jebsen Patlunag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, Padayon, Pilipino.